Hi guys! For this video kay magluto ta og chicken. Magluto ta kay hapit na muli si ta kuya. May lag iniguli ato ni sa kamahuman na ni. Alas 4:30 na. Bago ko man gud minaabot gikan ko kuha ni Akio nya gikan ko ng grocery. Nya ko og Daiso. Nipis ra siya pero madara. Isara ka buok pero daghan na siya, diba? Ato pa dayong butangan og salt and pepper guys kay para na lasa. Usa ang flour. Pero di lang nato palabian kay basin mo parat. And sunod kay mo ni flour ay flour sa Japan guys. Mo ni ang ginagamit pero murag na may lain-lain klase kanila ang gigamit. Ini ko man natog butang og flour kay butang humol na to sa itlog, basaon na to sa itlog, din sunod breadcrumbs, then magbatil ta og egg guys kay ato ning basaon sa egg usa na to butangan og breadcrumbs, butangan sa dinatog salt and pepper gamay, batil sa una to nagtrabaho pa ko guys kay maingon ani pud ko muuli ingon ani nga oras din niguli kay magluto pa. O kung panggabi si ta kuya kay magluto pa ko para binto, pero kung makapalit ko og binto sa trabahoan kay mo nang di ko magluto, pero kung wala kay magluto gud ko, pero sahay kung kapuyon ko kay kung palitan lang sa ta kuya sa convenience store. Matud pa ni ta kuya kay UI daw ko, ang kanang UI guys kay week daw, week man sa jud ko basta labi nagmalabian ko sa kahago kay di ka gwantahang lawas. Lahi ra pud sa una guys kay katong training pa pud ko ako ra man gid to, kinahanglan man gid ko maning kamot ato kay naman Pilipinas nga nagsalig karon bintahan na kay na may support sa bana, then ang sa Pilipinas pud kay di naman kay kinahanglan kay human naman akong mga manghod, then ang mga pangandoy nga pwede pa i-unya-unya pwede pa to i-unya-unya, di lang gud ta magdali. Hinahinay lang gud. Kung kinahanglan mo pahuway kay gikapod pahuway sa gudpod. Mabalik lang, di ba? Kaysa atong pugson atong lawas. Kita man po mag-suffer. So, sa pagkakaroon kay murag natay chance nga makapahuway. Mapahuway sa balik lang niya pod init. Okay na pod. Kaya na naman din na. Kaya kung imuhang pugson imong lawas, ikaw ra gihapon mag-suffer. Depende man na sa individual nga ability, sa capability. Na may mga sitwasyon nga kaya nimo, na pwede kaya nimo, na kapoy para nimo, nga sayon ra para niya, na ba? Depende. Ikaw gud ang magkuan para sa imong kagalingon. Ikaw mag-desisyon, ikaw magkunahuna og tarong kung unsay makaayo sa imong kagalingon sa imong lawas, diba? Kaya importante man na ikaw may nasayod sa imong lawas sa imong kinabuhi. Okay na guro ni ay. Okay na siya, wala na yung taban. Sunod kay breadcrumbs. May breadcrumbs guys. Kanimo ni ang knife flour guys. Then sunod kay atong basaon sa egg. Nang hunaw ko ha. Basaon sa egg. Then atong butangan og breadcrumbs. Anara siya ka-simple. One is done. Then peto ko ni guys. Then repeat ra ni guys taman mahuman tanan. Ang kahumano sa mag-prito kay para mausang agi ba. Kinsay makarelate guys, di ganahan magluto kung kaya mukat ang kusina. Makawaga na magluto basta nagkagubot ang kusina. Kinsay makarelate. Kani guys, kay sobra man atong dugangan og itlog. Then atong sagulan og spinach. Kaya para di masayang. Then salt and pepper. Naman is dega may flour guys. Pero okay raman ni madara nini. Sagulan nato sa spinach. Sayang mo ilabay. Mahal na butang itlog ron. Mahal ng itlog. Mahal ng rice. Nya gamay kayong yen. Dosere kumatane. Mga spinach guys. Huwag ka bantay ng ani sa Pilipinas. Sama na to gagmayon ng bi.
Mani, oy. Daot siya. Of the pieces of my heart. Ay, natagkag. Ugatan na to, guys, kay murag na bunbun. Na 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 na. Na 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 na. I'm picking up the pieces of your heart. Nagsigra ba ni guys? Hadlokan na ba kog mantika? Wow! Ngayon nakapatalaw ng mantika. Then, ang itlog. Then, salt and pepper, guys. Ang itsura nito ay. So, inani lang siya ka-simple, guys. And it's done. Dali naman ko maluto ang spinach, guys. Then, sunod, guys, kaya magluto ta sa chicken. Mantika. Wala na magdaghan na mantika da. Abundag mantika. Mahal po na bang mantika. Moda niya ang chicken, guys, ay ato rin yung pitohon. Then, balikon. Then, while nagprito ta, guys, kay magkata ng orange. Ang kamera, sunod-sunod po na. Kung asa dapit itong buhato, naodto po di butang ang kamera. Muna, di man dyan sayon ang vlog-vlog, guys. Pero kung ganahan kasi mong gibuhat, kay malingaw ra ka. Kas lang siya sa utok, kay ikaw nagselfie magdirect, ikaw magkameraman, ikaw editor, imutanan. Pero kung malingaw ka, kay ma-enjoy jud nimo. So muna itong fruits. Luto na dahil siya, guys, na atong ipato ang mantika dira. Then repeat ra ni, guys, taman mahuman, taman maluto ang tanan. Luto na ang sika salad, yung sika seafood. Salam kay kasiyo ni, guys. Wal nagluto ta kay nabab ta. Kilawan kung papasal na ba. Alam mo isa basta bagong luto. Isa man ni tilaw or another tilaw. Tilaw pa ba ni or kaunag yun? Crispy. Alam mo isa basta bagong luto. Ready na ang pagkaon. Ang mukaon na lay kuwang. Papa? Okome ata? Okome. Okome kao no? Message見てないの? Dali na. Sabi masyo yung matita yo, baba. Akang, aki yo tabi na ite. Dali na ba tabi masyo? Nani tabi ta no akka? Hindi mo, yung matabi na ito. Ato di o nakatso ko yun. Akka, mikan tabemasa? Busog daw siya. Oh my goodness. Dali na ba? Papairo ka? Akka, 練習した卒園式。そう。あと1日だね。1日。Papa, yung taon wa, okome wa nakatayo.すごく小さい。950円だよ。5キロと10キロnakatayo. Asa dyan may yun? Ito. Papa, mite. Masusoko yun? Masusoko. Akka, どうした? Masusoko yun? Iya. Igutom naman ko. Igutom na ko, nagpaabot ko ni Papa. Nagdali na, tabi masyo ba? Ako yun na ski, tsukot tayo. Ako yun na tabi mo na dungis tayo.これあるわけよ。これ好きでしょ。召しないよ、食べないと。召しないで、パパ。だから食べてから。
나올려? Pagtuman, ikaw na napagbuti man. 나고 이제 じゃあみかんだけ Sa mi ka mo, agil ko laro yung それってないこれこっちの方がいっぱい食べれるから 同じだよ。だったら、wash your hands ka. Wash your hands ba? Wash your hands. 다 Wash your hands ba? 야, Dali na. 가바멘트가古い米出すって言ってて。これこれこないんだ。でもこれはタコバリューだけど味は大丈夫だね。あいよ、なんかかわいそうしてパパ。パン粉パン粉パン粉パン粉パン粉パン粉パン粉パン粉たまちゃん。おい下に落ちご飯も添える？ご飯も添える？もういい。いや、また行かないと。あ、けど後ではもうママ食べ物準備しないからね。今食べないと。今食べる時間の。ダメば？ダメば？ロンタンなかったの？これなあ？かったの？そう、エンタンもなかったの。バイヤーは買ってんのかな？買って高く売るって人がいるから。ケチャップあるよ。これとね。これ食べて。これでこれでケチャップ？ケチャップでしょ？あ、しょうがないね。味噌チョップいる？味噌チョップいる？あ、汚れるでしょ？あ、この食べ物第一。なんで手に食べてるの？ Did you wash your hands? Ni realidad kung nakay anak, usahay di na sila mutuman, usahay murason, usahay magtuman silang gusto, manang usahay kay mas strong sa jud ka. Nagtabi day may ani ni takuya guys, kay nako nakitaan nga kailan ha sa una ba dito pag grocery na sa iyon town, sa nagtabi minsan ni share pud ko ni takuya about sa mga gitabian. So that's it guys, thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.